karon diri sa may Metro Ayala mga paps, sa house where Manila mga baligya diri. Daghan kayo mga paps. Nagasuroy-suroy ko diri ron. Sila mga gitar diri mga paps. Sila yung kahit anong pwede mga review, mapalit mo diri. Nagdagan video. Paps, naday ko ron din sa may Robinson Galleria. Soroy-soroy ko diri mga paps. Nindot kila mga Christmas tree diri oh. Karon pa ko kabalik og suroy mga paps. Kanatong pagbagyo. Koyo ko sa ras. Koyo ko sa mga kauban dire kay nagpa-booster sila. Man naman sila sa seconders o 6 month naman so nagpa-booster na sa. So okay na, nakita namin sa kong kauban o ako sa ginan nga magbuwan ako niya diri sa gawas. Kapangan sa kauman o booster shop. Kaya karon mga paps na namin din sa parkinganan, gawas na may gikan dito sa so sa Manoon sa Robinson Galleria. So mo pauli namin kay manaman ang kauban og booster shot. So yung vaccine. O ato namin mga paps. Kay medyo hapon na.